1 minute ra kagamay. Tala. Isa mo ang gusto bata? Para sa PE. Unsa? Scotches para sa PE. Sapatos. Sapatos para sa PE? Sige, go. Papalit ang bata. Gamay. Gatig sandal ay. Sige, gapili anak. Uy, namiya man ang batang gamay. Mubo rin lagi. Ay, no more toys na kay tigulang na ka. Kamang dapit. Asa man? Sige. Pili na lang. Ano lang, plastic lang kaya. Unsa? Sa man dapit, magpa-apanta, magpa-assista. Jadi arada akong napalit nimo. Unsay may kasturya lang ga? Salamat, Mama. I love you. Hoy. I love you. I love you. I love you too. Nara ilang kuya, t-shirt, puti. Hoy, brief. Pila ka buk ni t-shirt asa to mo abi? Imang shoes. School shoes ni mo dayo.